Masustansyang mga utanon ang dalit na usab sa GMA Regional TV sa alang sa mga kapusong barangayan on wheels sa kapinsaw sa kagatos ka mga pamilya sa bukirang bahin sa barangay Hagubiao, Mandaue City ang nakabenepisyo. Si Luan Mirondina sa report. Isip kabahin sa pagsaulog sa ika-70 katuig nga anibersaryo sa GMA Network o ika-122 nga adlaw sa kaugalingnan sa Pilipinas. Ang GMA Regional TV Balitang Besdak nag-andam og sorpresa alang sa mga kapusong Mandawihanon. Among dalit ang bag nga puno sa mga utanon, sama sa talong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, gay sa kamote, alugbati, malunggay, carrots, patatas ug uban pa. Nagtinabangay ang GMA RTV teams pag-repack sa mga relief items ug nagbutang og mensahe sa paglaom. Sa adlaw sa pagpangapod-apod, gisiguro sa team nga ang tanang nalambigit sa kalihukan, nagsunod sa safety protocols sama sa pagsulob og PPEs ug face mask. Mainiton silang gidawat sa mga kapuso dito sa barangay nga naglinya og nagpractice sa social distancing. Nunot kini sa pagtambayayong sa JCI Metro Cebu Uptown nga nanghatag og tagsa katibok manok og private sponsors. Mapasalamaton og hilabihan ang kalipay nga gibati sa mga opisyal sa barangay Hagubiao sa pagbisita sa team sa Kapuso Network. Salamaton kayo ang among barangay Hagubiao nga nanghatag sila sa among constituents diin. Mapasalamaton sa kayo, malipayon kay sila nga didawat sa ilang produkto. O minaot ako nga sumaabot nga mga bulan o katuigan nga mubalik usab sila diri alang sa papanghatag o sa maugihapon nga mga ilang mga produkto. Sa panaghiusa sa tibok puwersa sa Kapuso Community, ang GMA Regional TV padayong misaad sa buong puso para sa Pilipino nga panerbisyo sa paningkamot nga maabot ang nagkalain-laing mga komunidad sa Pilipinas. Daghan pa unyang mga barangay nga bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Besdak.